Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. May biya na siya. Dili na nakaangay ang paglatawad sa imong pagbiya. Pero nga nang kinikuman ka po ka ng pagkaupan. Ayaw na pagtingin pa. Ayaw ko pagkitamutan ako mapagbalik na ako. Kaya tingali, bisan pa man sa imong pagpasakit na ako. Gokdon ko ikaw sa imong nahimutangan. Sabi ko wala yung babag ang atong gugma. Karon nga gawas noon ako gikan sa imong amahan. Pero nasayop lang di ko. Kaya ko lang amibati sa ikon. Pagmakaroon ignon lang di ang tanan alam ni mo. No. Ayaw na mag-click. Padayon na, Oliver. Please. Ayaw na ko hataging sayop nga paglaom. Please. Padayon na kung mabiyak ka mag-yun. Huwag ka paghihapon siya mo padayon sa paglakaw. Lindsay. Oliver. Nawilis yan ako. Oliver! Shit, no. Dili na ko mulingi. Dili na ko angayan pag mawili ni mo, Danay. Dili ko angayan ni mo. I'm sorry. Dili na ko matuman ng akong kisaan ni mo. Ngaway katapusan. I'm so sorry. Goodbye, Danny. Let's go, Daddy. No. Then here I go. Babuton kong mo ka na og pagbalik si Danny. Daghan pa kami kinahanglang panagsultihan. Sama, ana. Sama sa mong kasal. What? Dad, nakabati ba ka sa mong kagulingon? O nagtiniguan ka na lang? Oh, Dad, Tawag ka lang kong bisan unsa. Ayaw lang ang tiguan. uwi ang pilyo. Oh, Danny, babe! Babe! midagan siya. Ako siyang sudan. Oh, ako na, Daddy. Ayaw Ako na. Bugngit. Oh. Shit! Iyak kong giwakli og dali nga siya mong sunod di Danny paingon sa kawas. Asa maka siya paingon? Anong idagan man siya? Oliver! Oliver, ayaw na pagbiya! Oliver! Hulong, please! Danny, sweetheart. Danny, stop. No! No, buhi ko! Ayoko gunit eh! Paso na ko si Oliver! Stop, please. Just stop. Gay na buhi ko! Ugunsa. Apaso ni mo siya. Imong gukuron. Mugukod ka sa lalaking miit sa puwera ni mo. Sweetheart, I'm here. No! Buhi ko! Tingalig na pa siya sa unahan. Tingalig buhunong siya dihang nabati niya akong pagtawag. Buhi ko! Ay, may usaba! Buhiin ako! Babe! Babe! Shame! Si Oliver!
Oliver! Come here. Come. James! Gikuha gini mo siya aron lang Jackson. Dad, please. Not now. Shit. Babe. Babe, look at me. Baso na ko si Oliver. Nga ingon ni anak, imong porma. Magtitiil ka lang. Samtang sakay siya ang motor, ang imong gugton. Himo ko masakyan sa imong sakyanan, dili ba? Tabangan ko ni mo masundan siya, dili ba? No, babe. I'm sorry. Kung dili ko ni mo katabangan nga masundan si Oliver, pues mahawa sa mga tubangan. Ako na lang. Kaya rin ako pagsunod niya. No, stop, babe. Please, stop. No! No! Buhiin ko! Babe, stop hurting yourself. Siya na mismo ang mingon nga wa siya pagbati diha mo. Hulungin na imong pagpaubos imong kagalingon. Babe, you deserve more than this, Danny. James! Kalimti na siya, babe. Panahon na aron kalimtan mo na siya. Magkalit siya. Wa malang ko'y mahimo. Ganig ako sa natini mismo sa akong atubangan. Mas gipili ni Danny nga adto magpalaban sa kong anak. Hulong na. Buisit. Alkansi ko ining dagana. Kinanglang may buhaton ko. Kinanglang makuha ko iyang pagbati. Pero kung saon. Let's go, babe. Yato na kasi mong lawak. Wait. Imo siyang ihatod sa iyang lawak. Uban ka niya sa iyang lawak? No. Dili ko musugot. Ambi si Daniela. Ako na'y muuban niya sa iyang lawak. Dad, James, please. Ihatod ako sa kong kwarto. let's go. No! Dad, ako ang gusto ni Danny nga mauban niya sa iyang kwarto. So please, just back off. Babe, let's go. Matod ko dili ko musugot. Ako'y may nagkong katungod niya. Busa ako ang muuban niya. Wa kay katungod na ko, Jaime. Ano na? Nalimot ka ba nga may dako ka pang utang na ako? And for as long as nga may utang ka pa na ako, Daniela, mga tungod pagyapon ko nimo, samusugot kag sa dili. Let's go! Dad, Let go, James. please, at now. May mo ba? At least be considerate sa iyang gibati. Huwag nga kong gibati. Unsa naman lang. Can't you consider mine as well? Daddy, stop being childish. I am not being childish. Gibarugan ko lang ang akong katungod. Gusto na, please. Igo na. Labad na kayong akong Nahimababiya na lang mo. James, palihog lang. Dadana ka ng imong amahan palayo ning akong panimay. Oh, no! Dili ko nimo mahimong isalikway, Daniela. You still owe me. Kung unsa man ang utang ni Danny diha nimo, Dad. Ako nang mubayad ini. Buhian mo lang siya. Unsa? How hypocrite. Oh, Daddy, Bayran ko nimo sa iyang utang diri ako. Don't you think it's hypocrisy? Kung dawaton ko ang imong bayad, dili ba? Na urag nagluto ko sa kaugalingon kong mantika. Dad, Taas ka na kayong manulti, James. Urag nalimot ka kung nganong naabot ka ni anang imong naabtan karon. It's all because of me. Bayran ko nimo. When what you have comes from me, you earn because of me. Og karon, putlan ko nimo og kalipay sa kaugalingon kong kwarta. Dad, Don't say a word. Kay lakip ang mga pulong
nga manggawas gikan sa imong baba. Gikan usab nako. I taught you how to speak. I myself gave you life. So back off. Back hell off. Daddy. Shit. Dili mawa sa kong pandungog ang iyang tingog nga nagtawag na ko. Huwag ko man makita pero nahibaw kong naghilak siya. Naghilak siya tungod ka na ako. Tungod kay ipasakitan ko siya. Dani, ganong mikukod ka pa man. I knew it. Dili ko na kanto angay pagbuhaton. Ang lingikon ka. And now, I just hurt you even more. I'm sorry, baby. I'm sorry. I'm so sorry. Gusto ko mabalik sa agi, pero dili mahimo. I'm so sorry. What are those tears for? Or should I say, alang kang kisang mong mga luha, Oliver? Angel, Are those for me? O alang sa laing babae? Hey, let me wipe those tears. Angel, I promise. Ilisan ako og pahiyom kining mga luha sa imong mga mata. Just give me a chance, Oliver. I will live and die for you, Oliver. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!